1 Corinto Kapitulo 8, versikulo 6 hangtod sa 7, may mabasa ka ba din nga niingon si San Pablo nga si Kristo dili Dios? Wala. Walay mabasa. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga si Kristo dili Dios? Imo man ang pagtuon nimo. Sama sa Iglesia ni Cristo. Kami ayon na. Para wa mo buot. Gani. Para matikan bala. Kinsa? Si Felix Manalo nagtudlo Sir, na kamo. kay wala man gyud mabasa sa Biblia, sumala pa nimo nga si Kristo dili Dios. Kinsa man gyud nagsulti nimo nga si Kristo dili Dios? Ni, tumago na mo, Brad. Ang among gituhuan kanang nakasulat. Di pa ito lagi kong gawin ang gawin nakasulat. Mao gani na lagi akong tubag lagi. Yaga-yaga man. Oh, dawa. Di pa ba? Ayaw ni Elias-Lihis, admitido ka na nga walay mabasa sa Biblia. Oh. Nga si Kristo dili Dios. Oh. Pero Simple ngano ako nga pangutana. ami, nga pagtulunan? Ayaw ko nung tanag ngano. Kinsa nagsulti nimo nga ining pagtulungan sa Kristo dili Dios mo na inyong tuwag kinsa nagsulti nimo. Ayun tuwag na mo. Oh. Ano? Ay pamagak. Tagod na mo. Napagtulungan Gani, ni Felix Manalo. Mato na maging Genesis, mato nagnalibang na bida. Ito Let me answer. tubag na. Tubag na ko. Diretso nga dili Dios wala ay nakasulat. Pero nganong naasa mo nga pagtulunan, tugod kay na nakasulat. Unsay nakasulat pa mo? Yabag man pagkasulat diha. Di ba? No, ay nakasulat. Unsay nakasulat? Nakasulat sa Biblia. Di man ako Hindi explikasyon. mo namin ko pangutana. Admitido ka na gani. O lagi. Admitido ka na nga walay nakasulat. Nga i-insist gaypo nimo nga naay nakasulat. Dili wala. Lagi ba? Kinsay nagtudlo nimo, kinsay nagsulti nimo nga si Kristo dili Dios. Kaya wala man nga nakasulat sa Biblia. Sa amo lagi sa iglesia, sama sa sunod ba? Oh, muna. Pero Wako'y tawag ang labo na itong sulod ninyo. dili na Ang ako pangutana, simple lang kayo. Admitido ka man nga walay mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Ikaw nag-ingon mismo, why mabasa? On kinsang tawhana, kinsang responsableng tao nagtudlo nimo nga si Kristo dili Dios. tubag ko na ako. Sa akong pagtubag, mata sa kuban, para justify na ako. Para fair ba? Di ba, siradaan man tayo ninyo. Wala, makita ko na. Ingani sa mo, Brad, no? Kanang dili Diyos, sa amo sa sunod sa iglesia ni Cristo na. Musugot mo sa dili. Dili mo gud ako pangutana gud lagi ba? Mao lagi na akong tubag. Dili mo gani, mao lagi ni imong tubag pero di na mo itubag sa akong pangutana. Admitido ka na nga walay mabasa nga si Kristo dili Dios. O nya ang inyong pagtulunan kinahanglan mabasa. Admitar ka, why mabasa? Kinsa man gyud nagsulti nimo nga si Kristo dili Dios kay wa may mabasa sa Biblia. Ingani among tubag. Umuta na, mag-good mo. Dito bago na ako. Sa amo na sa iglesia ni Cristo. Ano sa amo ba? Wala mo ko nang utanan niyo sa inyo ba na, sa amo ba na? May tubag na mo nung sa mataon. Para umuta na ko sa inyo. Naglisod ka ba? Di ba? Isa Hindi ko ba? maglisod. Ay, isa ba? Ang abi ninyo, Admitido ka naman God, oh, nga walay mabasa. Oh. Dinita ka gunito sa way mabasa ba? oh, diyan sa Kay wala may gitawag og mabasa. O nya na ay nagtuo ka nga sa Kristo dili Dios, kinsa mo gyud nagtudlo nimo ana kay wa may mabasa. Ang tubag niya Ayaw na ko outside ng Biblia kay wala sa Biblia kay mo wala sa Biblia na. Sa naman, kinsa nagtudlo nimo nga si Kristo dili Dios? Sa amo lagi na sa iglesia ni Cristo. Amo ba magbuot mo? Bida mo Okay, pala karon. sige. O pa. Sige, sige. Ay justified. Sige. Ano ba? Di Justified na ako. Okay na ko. Justified na Sa ako. inyo na sa iglesia ni Oh, Cristo. lagi So, yan. buot ipasabot, nagtuo mo karon og tudlo og pagtulunan nga wala sa Biblia sulod sa iglesia ni Cristo. Justified sa nako. Oo, wala. O tanawa. Wala ko gingon sa amigo ni RG ha. Pero ka nang bintahoso nga style din mamayo. Ilan mo na Ang bitaw? ana siya tumagon sa nako. Dili ba? Masaya. Ang ako magong question na Tama, answerable ba lagi yes na or no, kasagot. di ba? Answerable ba yes or no? You have to answer yes or no. Yes, hindi na yun. Gali. Oh, ay justified. Oh, justified na ko. Ani ha? Oh, di ba So, musugot? admitido, di ba? Balik ko na ko ha. Musugot ka. Admitido mo Tagal na lagi walay mo siya. mabasa sa Biblia. Karon ingon mo sa amo na sulod sa iglesia. Ingon pa nimo. Tama. Okay. So, uyon ka karon nga ang iglesia ni Kristo ni Manalo nagtuog butang wala nakasulat sa Biblia. Yan eh. Sakto o sayop? Bago na ko. Sakto sayop. Bago sa na mo lagi na. Sakto sayop. Pagka mo qualify nimo. Unique. Sakto sa'yo. Di ba, lagi. Yes or no Di ba? sa dili Dios. Sakto sayop. I-qualify sa na kung yes or no. Ano maglisod? Wa pagyan ni yes or no.
Sakto sa'yo. Dili lagi itong imong... Kumbaga, una, sakto pag sa'yo, din mo qualify ka. Amigo na ako ni si Fred Argesino ha, pero ang style sa hindi magsilbi na sa kuha. Kaya ang tinuod man yun ana, justified na ako. Kung sa may imong i-justify, nga wala pa makakatubad. Mamina ka. Sakto sa'yo. I-justify. Unjustified na ako katong dili Diyos. Di ba, di ba? Di ba? Ah. Ikaw kayo nag-ingon, ha? Bago pa lang imong giingon nga way mabasa. At Oh, dito di- ka na, ana. Yes or no, Ha? di ba? Okay. No. O na, okay na. Way mabasa, sumala pa Anong di nimo. man ka muso di Di, Diyos? lagi ba? So, ingon ka sa amo na sa Iglesia ni Cristo. Oh, So, sige. oyon ka karon nga ang Iglesia ni Cristo ni Hindi Manalo talagi, just- nagtudlog butang dili nakasulat sa Biblia. Tama o sakto? Awat-awa niyo. O justified pa ko gisundan na di pungutana. Minaro man nga na. Saon? Usaon Ayaw mo sa pag-justify nga wala pa Pariya lagi magpapatubad. na Oyon naman categorical kwato. question. Di ba? Yes or no? Oyon naman kwato, di No. ba? Di ba? So ang answer Oyo naman ko justified atong ako. giingon nimo nga sa amo sulod sa iglesia, di ba? Oyo naman ko adto. Sa inyo sulod girespetuhan ko na. Tubaga una ako pangutana before nimo i-qualify. Oh, sige. Tubaga una. Kaya kung ako Oyon ka karon nga ang iglesia ni Cristo ni Manalo nanudlo og mga butang, nagtuo og butang dili nakasulat sa Biblia. Yan yan tupag na mo. Ha? Ang gitudlo nila. Oyon dili. Pagkas ako, kasi kagwanta. Ha? Kanang dili, Diyos. Diba? Oyon dili. Wala na nakasulat Di ba isa lagi ba? Oyon ba o dili? Mo lagi na tumagol lagi na kuno. O, yun, dili. Sa hinahinay. Lagi ba? O, yun, o, dili. Tanawa, pakita natin doon. Di ba? Oyon ka ba o dili? Umumi ko po yun. Good! Ako yun. So, okay na. I-justify no. Bisag usa ang pag-justify. O yun. Tanawa, gisiradan. Walay gitawag Wala. pagtulunan mabasa sa Biblia. Mao nang bintahoso. Amigo mi ha, wala ko'y personal. Kita sa ganong di sa musunod. Kaya justify na ako. Isugot Oh? ako. Kaya justify na ako. O, dyan. Oh. I-justify sa Kung sa ako. pa may ibong i-justify ka, Ah, ito ang gitawag. waman mo kay Klaro Palo. na to. Ako may mo justify, Klaro di man na. ka mo.